guys, good morning. Tiabot na akong anak guys, si Alvin. Isugat ko sa may baybay. Nitan ako sa iyang isda guys. Doon na po yung nakuha. Pero mga pilara pong lugas ani guys. Og si Alex ani guys nakatumod na, nagbili na siya sudanon. Mo ani siya ang ibili niya guys. First class nga sudanon po ni guys. A few moments later. Isa ka na kay pulir eh. Kala to. May. Ay, may. Mas lami Pero may gatagan sa may kurso, may didanin yo. Dito ni Sof. Sud na mo sud. Ay. T-shirt ni mo. Dapat t-shirt na nadawat ka ng pag-service fingers. Wow. Lapas office ako na Sud. pasud na daghan mo. Mao ni guys ang among kalahi team. Inubanan sab guys sa mga new inspector. Laing term nila ani guys na i-term sa ani sa mga bagong inspector kononis kalahi guys sila. Mao ni sila guys. Yan ni sila sa among dapit kay nag-inspection sila sa kalahi. O gi-discuss din guys ang may tungkol sa among project, pila ka meters nga nahuman. O gipasabot nila guys nga ang barangay na mo mga patigayon mga atiman sa maong project kauban sa mga mga operation maintenance guys. Aduna na siya budget. Budgetan din po sila di sa barangay ani pag-atiman sa mga mga daot-daot sa karsada. Kaabang sa mga beach dabuli guys. Mga kagawad. Nabahin na mo ang kuan ani guys, trabaho ang mong kapitan tuwa po dito sa La Victoria. Lain po ilang lakaw guys, basta kayo nagkabahin-bahin. Ug daghan po gipasabot sa head sa kalahi guys ug namilit sila namo guys kay murag end naman sa karlahi rong tuiga. So nanamilit sila namo sa among barangay, sa among mga kagawad. Ug subog jud namo pong nabati guys nga end na sa kalahi. Ug dining time guys, tapuson na nako ning akong video og kumiyon guys. Bye bye.